Kapuso primetime Princess Barbie Forteza o gilang pambansang Ginoo David Licauco bibisita Sugbo aron paglingaw sa mga Sugboanon ato sa Kapuso Fans Day. Ano yung report? Gawas nga nilingaw, gikilig usab ang mga Sugboanong Kapuso fans sa banang labing sikat karon nga love team sa karon nga henerasyon, ang Barda. Sa Kapuso Fans Day niya itong Miyerkules sa gabi, dalit kini sa GMA Regional TV alang sa mga nagsunod kang Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza ug pambansang Ginoo David Licauco. Daghan nagatang ug mipahiluna ng daan ang mga Sugboanon aron makita ang gikahinaman nilang love team. Daghan kanilang excited nga makauban ang duha ka Kapuso stars tungod niini wa nila sipyata ang pagtambong sa kalingawan. Unang midalit sa kalingawan si pambansang Ginoo David Licauco. Din iyang giharana o giduol ang iyang mga fans. Mas nahugyaw pang audience dihang migawas na si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Human sa iyang pag-awit, game kayo siyang nakik-TikTok sa iyang ever-loyal fans. Hapit wa rin maduhog sa venue tungod kay napuno kini sa singgit ug hugyaw sa mga fans nga gikilig atol sa mga pag-games uban sa duha ka mga Kapuso stars. Tuyong mibisita sila si Barbie ug David sa Sugbo aron pag-promote sa ilang bag-ong teleserye sa GMA karong Hulyo 29, ang Pulang Araw. Mga Kapusong Cebuano, inibitahan po namin kayo ni David na sana suportahan ang Pulang Araw. Ngayong Hulyo na po yan. Hi mga Kapuso, dito sa Cebu, sana ay suportahan niyo yung Pulang Araw. Malapit na yan sa July 26 on Netflix and July 29 on GMA Prime. Oba nila ni Rod Prado ug Ronnie Ariosa, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.